everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Pero, maghatag lang ko kagubot nila. Dili mahanong ilang pangiginis sa alas ko ni apa ko din Busa nakahukom na ko. Mubiha na lang gid ko din Oh, Helena. Helena. Una-una ako nagmaayo ang imo na hukman. Lando, natuman na nga komisyon ining dapita. Busa kinahanglan mo biha ko aron magbalinaw na sila Sir Alejandro. Ingon man ang iyong asawa ug anak. Please, pasagdi na lang ko sa akong hukom. Manghiposan ako sa akong mga gamit. Hapiton ko lang unya sabay sa imong lolo ang maleta nga akong gibilin dito. Magkalagot ba yan, Bisit kit siya sa akong kinabuhi ni Sagunsaon. Kinahanglang mawa siya din hisabay. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Manang, pasugo aragod ko. Unsa man na, princess? Paliti kog bino dito. Pangayo nag permit. Unsay permit? Permit to drink alcohol din sa sud sa bay. Og asa man ko nimo papangayo og permit? Ay sa imong amahan, good. You know na, di ba yung maayo nga bata pa magsigig inom og makahubog? Ay nasigig hilas-hilas diha manang. Lakaw na. Ay, sige. Paglukat o nagpermit dito sa imong amahan, ha? Kay magpalit gyudayon ko, inday. Ay! Ang bot nimo! Ha? Uy, hala. May sibat. Nahipos na ako ang tanan akong gamit. Ipaibaw ko na lang sa akong maleta kining picture frame ni Mama Celes. Ma, mubiya na lang kit ko din Igo na ako nga nakita akong imong gigikanan. O ang lalaki nga imong kimahal. Labaw sa tanan. Kaya nakakita na ko sa imong naong. Parehas man ko doon og mata og baba, ma. Mao di ay nga musurok gid ang dugo ni Ma'am Julia nga makakita na ako. Manamilit na ko nila. Na. Ay, kalamit doon sa akong gilotong spaghetti. Ano na yung giluto ni mo? Spaghetting pababa. Unya, pataas po, inday. Karaan kay, no? May kiniya ka. Ala, sige. Ikay tilaw kung lamian magyuning akong giluto nga spaghetti. Sige. Kay dili na ba kung makakaon sa lamian ni mong linoto, manang? Unsan? Nanugod in town. Mubiya na ko din, hinang. Ha? Uy. Pagsud diha, inday. Uy, karon na hinon ka mo biya. Nga may kalma na siyang kamalditas, Ma'am Julia. Bisan ka na sa manang. Dili gud mahingpit ang ilang kalinaw ko ni apa ko din Labi na nga hapit na mamaayos si Sir Alejandro. Wa na rason nga. Magpabilin pa ko din Unya, kinsa may mo atiman ni anang greenhouse. Trabaho ka na ni Lando, manang. Inday. Di kami ngawon na mo. Ilabi na ni Lando. Mingawan man ang uy, siyempre. Nasuod na gud mo na ako. Pero, bisan unsaon, istranyo gyud ko ning dapita. Aguroy, magsakit masandughan ta ini, oy. Manang,
Salamat sa imong paglaban ako, ha? Ay, Helena, sad, ay. Adi na lang ko ta din, Inday. Dili na mahimo nang may inahan sa ko nga nagpaabot na ako sa Cebu. Pagayo-ayo na lang mo din Ati managid ang kaon ni Sir Alejandro, ha? Unya, itumong yun sa oras ng... O, day, Helena. Kung dili siya ganahan nga mukaon, pangitag appetizer nga dili sa makadaot niya. Pastilan. Pagkabuutan ko ni mong pagka-nurse, Helena. Ubiya na gid si Helena. Unsa man akong gibati? Huot man kayo akong dughan? Unsa man kayo kabuhaton aron maangkon siya? Wow! Inom-inom na siya na. May mapagdi ka magsamok-samok. First time, nakakita ko ni mong miinom ka. Sa'y nakaon? Malipay ka na. Kimubiya na din si Helena. Sure ka? Mabiya na din ang kontrabida? Wow! Sure ba? Tinuod bitaw, Lando. Mabiya na si Helena? Oh, mubiya na siya. Kini na siya makaanto sa inyong ngilad nga batasan. Kag-good news good, anak, good. Mag-celebrate kit ko kung mawa na natin yung bayhana. Pag-celebrate na. Ako na nga sa kapirpi. Inamdagi mo. Oh, ha? Hoy! Lando! Asa naman ka? Balik diri ba? Nausa man ka, oy! Ubanis ako sa akong kalipay, Lando! Lando! Yes! Mulayas na yung animal nga Helena. Yes! Magsurok gyud ang akong dugo nga magtan-aw ining greenhouse nga gipatukod ni Alejandro para ni Helena. Naibog man gyud tingali kini si Alejandro kang Helena. Oh, posible gyud nga naibog siya. Pero kinahanglan mo kalma o nako. Dili mahimo nga magpadako sa akong stress. Hello. Franco, Julia, usa man akong proposal nga building na Leandro. Iyan ang pang natanaw. wa ko mahibaw. Pero ako ning gi-follow up. Palot sa gini. Inighan ko kwarta. Franco, kinahanglan mag-amping ka sa imong mga project, ha? Mutrabaho na ba og balik si Alejandro? Ay kabala ka sa komisyon akong pa. Lagi, ha? Magsulti na tag-usap. Kinagpaingon din ni sa greenhouse si Helena. Bye! Mahimo bang makisulti ni mo, Ma'am Julia? Importante gyud tingali kaayo na. Kaya nangisog ka man gyud sa pagduol na ko, Helena. Magpahibaw lang ko nimo nga. Mubiya na ko din Ma'am Julia. Ha? Mubiya ka na? Mubalhin ka og trabahoan? Mupauli na ko sa Cebu. Oh, maayo hinuon. Salamat nga nakahuna-huna ka ni Ana. Nakahuna-huna na gyud ka nga ikaw ang nagda o gubot din Oh, ma'am. Hatagan ko na kamo kalina. Oh, salamat taon. Salamat. Nahala, sige na, pamutos na o glayas na. Namotos na ko, ma'am. Mananghid na ako ni Sir Alejandro. Ayaw na pananghid. Ha? Ako na bahala mo pasabot ni Alejandro. Kung nganong may pahawa ka, gawas pasab, wa ka na kinahanglanan niya. Maayo na siya. Ang paglakaw na lang ang kuwang niya. Sige. Kanusa ka man mulayas?
Karong hapon. Oh, kuno ka na. Biya na karon dayon. Ipahatod ti kanilando sa pier. Awon sa man, magbarko ka o mag-eroplano? Magbarko ra ko, ma'am. Okay. Nahala, layas na. O ayaw na gyud pagbalik din ha. Oo, ma'am. Akong isaad. Dili na mo makakita pa nako. Oh. Nanawag si Sir Alejandro. Ako na bahala niya. Lakaw na. Alejandro, may gikinahanglan ka? Hain man si Helena. Tuwa naman to sa bahay sa mga katabang. Mura man to og gilabdan sa o. Mao nga ako lang una ang moatiman nimo. Oh, sige. Ay, tuod. Unsa naman tong gipropose ni Franco nimo? Naana. Ako na kalang gipirmahan. Okay. Ako na lang na ipakuha niya. Unsa man gusto kang mukaon? Gusto kong muadto sa greenhouse. Ay, dili ka pa mahimumugawa sabay. Kay kauwan nun. Ugma na lang. Andam na girang tanan. Panahon na nga mabiyan ako din eh. Helena, maluoy ka. Ayaw pagbiyain ng dapitan. Helena, mahal ka. Ayaw kong biyain. Lanto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.